presyo kuno, abtik mo lang mano, sa makit ang tao, misihan ka bisag, wa ka ilan nimo, magpa-impress dayon, aron ka mo boto, ilaron ra ka sa ilang diskurso. Ang saad mo asenso, binutbut di ay to, platapormang wa magkadimao. Mag-iloganay na gyud sila sa pwesto, daghan sila plano, planong walay klaro, nya pag makadaog na, lipay na kaayo, sa adwa matuman, abtan na lagtermino, dili maduulan, wa nakailan nimo, maayo ra sila sa pilmero. Bayaran rag 50 ang imo ang boto, ang 30 tuas purok leader ninyo. Basta eleksyon na dagkong isisila, ang atong madunggan kaning mga pulunga, matinabangon daw daling duulan pa, ang pinakahadlok buutan daw siya. Basta eleksyon na dagkong isisila, ang atong madunggan kaning mga pulunga, matinabangon daw daling duulan pa, ang pinakahadlok buutan daw siya. Magiloganay na gyud sila sa pwesto, daghan sila plano, planong walay klaro, nya pag makadaog na, lipay na kaayo, sa adwa matuman, abtan na lagtermino, dili maduulan, wa nakailan nimo, maayo ra sila sa pilmero. Bayaran rag 50 ang imo ang boto, ang 30 tuas purok leader ninyo. Ang inyo ang boto, ayaw og ibaylo, sa kwarta ni anang mga kandidato. Eleksyon kandidot sa pahiyon, sa mga kandidato nga saad magmalambuon, apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perti na magmahala sa mga palitunon. Happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba, halos tanang palitunon isda utan o sa lagun, ang kwartang ko sa kalibo dali ragit nga huton, ang saad nila sa una wakit nila tumana, ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilora, pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Lahi ragit kaayo katong sa una o karon, kay bugas sa una perti pagyud ka baratuhon, apan wala tay mahimo sa karon nga panahon, kung dili taman ning kamot isab ta makakaon. Kada eleksyon ra ba pasaligan gyud ta nila, lamanuhon taon nya sila pangisi-ngisi pa, daghan kaayo og mga saad pero atik ra kitang mga botante gisulod ra sa ilang bulsa. Asa naman tong saad nga barato ang bugas, maayong mo saad pero presyo ni taas, ang uban wala patawon sa utang makaimpas, gahandom gud ni sa tag 20 nga kilo sa bugas, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na, bugas nga tag 20 wa na.
Sigura ipalit og bugas tagsa ka kilo. Bugas ra ba karon ni saka na ang presyo, 50 og 60 na gyud ang usa ka kilo. Mag-unsa na lang ming mga pobre kaayo, balanghoy gabi saging kamote na lang ipaniuto. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Ang makaluluoy kanig yung mag-uuma, kumprahon ang bugas nga pagkabaratuha. Sa merkado paliton pertinada yung mahala, pugos na lagpalit para makakaon ang pamilya. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Sa unang panahon barato pa kaayo, busog na ka kung ipalit ang imong kwartang 5. Dili gyud ka mapasmo kay bugas pagkabarato. Mga palito nun barato lang, walay labad sa ulo. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa. Ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, dami ng gutom at natulala. Benting bigas, way ni gawas na nga pasmo mo. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, daghang krimen na ang gipang balita. Asa na mo? Okay pa mo? Mo'y ayo yo.
nganong ing animan atong kahimtang hadlok na ang kalibutan, kriminal nagkadaghan mga patay bisan asa, ang rapist nakadroga, paghawa ni Duterte ang adik gangisina, ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapyot, ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot, ingon sila mauni di na tinuod, ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig atay nagyud ni karon, ang pasalig gitulon palihog lang ibalik na si Tatay Digong, ang saad bukbot, ang saad bukbot, dako ilang lubot kami na nga sapyot, ang saad bukbot, ang saad bukbot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot, ingon sila mauni di na tinuod, ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig atay nagyud ni karon, ang pasalig gitulon palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ayaw sa mo pagminyo, bugas mahal na kaayo, ang mga palaliton nitaas na ang presyo karon, oy kamong mga batan-on pugni na lang gyud na tawon, labi na kung ga-eskwela pa ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo, samot kung makaparis kagway ayo, oy kamong mga batan-on pugni na lang gyud na tawon, labi na kung ga-eskwela pa ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo ay hana ang minyo-minyo, di lalim maminyog sa'yo, samot kung way trabaho. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyoon dili man taon kontes ni. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, dili man contest ni. Ayaw sa mo pagminyo, bugas mahal na kaayo, ang mga palaliton nitaas na ang presyo karon, oy kamong mga batan-on pugni na lang gyud na tawon, labi na kung ga-eskwela pa ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo, samot kung makaparis kagway ayo, oy kamong mga batan-on pugni na lang gyud na tawon, labi na kung ga-eskwela pa ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo ay hana ang minyo-minyo, di lalim maminyog sa'yo, samot kung way trabaho. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyoon dili man taon kontes ni. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni
testing. Amiga kong way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya og kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya og hangtod iyahang nadasmagan ang pensyonado, biyudong tiguan, ug napadulong sa ilahang panag-ipon, ug iyahang gikakos-kakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lolo nagtisni-tisni, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Amiga ko nagmahay. Amiga kong way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya og kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya og hangtod iyahang nadasmagan ang pensyonado, biyudong tiguan, ug napadulong sa ilahang panag-ipon, ug iyahang gikakos-kakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si Lolo nagtisni-tisni, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Amiga ko nagmahay. Sa pagpangihi si Lolo nagtisni-tisni, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Amiga ko nagmahay. Amiga ko nagmahay. Amiga ko nagmahay. Tungod lang gyud sa tracking app, iya ang banana kurat, kay nasaktan sa asawa. Ang iya ang banat o agilamoy na, iyang gibidyohan sila aron klaro ang ebidensya. Nakita gyud sa asawa nga perting kumbate ug nag 69 pa. Unya naratol ang kirida sa bintana, nilayat na lang siya. Kabukot kay wanay sinina, gitabunan ang daguay niya. Ug matud pa sa asawa
kirida, kay hadlok man sa kaisog sa asawa. Pagagnaw ang iya ang bana, kay namaligya sa kaptangan nila. Wara may ambag sa ilaha, kay tanan hinaguan sa asawa. Asawa perting supoa, kay way po ang gudiyang bana. Analment iyang file na, malipay na gyudto ang kirida. Kay gusto nga maka second round pa, ug ang 69 favorite nila. Sa sunod kay mag-helicopter na. Ako nakakita og gwapang dalaga, puti iyang putis, pertig yung hamisa. Ang iyahang abil, perting nga kapula, taas iyang buhok, nindot pod og mata. Kung maglakaw siya, pertig yung seksiha, sa pahiyong niya mainlove ka. Apan ako nakurat sa iyang kagwapa, kay lady boy man di ay siya. Dili ko katuo sa iyang gisulti, kay seksing tan-awon murag yun og bayi. Mailad yun niya ang mga lalaki, ma-insecure niya ang mga babayi. Pagmodel og barog, lawas niya bigot. Kung maglakaw, I love you pang sampot. Ikaw yun malingaw sa iyang pasiaw, sa kasipat way makalabaw. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha, basin unyag ikugana siya. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha, basin unyag ikugana siya. Pero makabilib ang ilang diskarte, mangita og raket aron lang mabuhi. Bisag unsang trabaho sila gyud magpugi, bisag gamayng sweldo dili gyud mo pili. Daghan og talento dili magpapildi, ayaw sila og bugal-bugali. Nagkadaghan sila ang bayot nga gwapa, ang mga sexy nagkalat na. Siya si lady boy ang baying ikugan, mailad ka kung dili nimo tutukan. Ni adtog DSWD si ante, kay kwaon ang ayuda nga 10K. Daghang tawo naginyahay, kasayo pagyud og gikan sa balay. Bisan buros pa si ante, agwantag pila abante. Hinam-hinam sila sa 10K, kay dakong tabang makapalit nagpante. Unya pagdawat na sa sobra,
10K. Natingala gyud si ate, ngutana siya sa sekretary. Unya ang tubag niini, daghan daw sila magbahin sa 10K. Unya nagvideo nagyud si ante, kay naguol sa sulod sa sobre. Hangtod nag-viral na gyud kini, nabalita na pud sa TV. Gi-question ang mga kapitan kung anong hila ang buhaan. Luoy taon mga katawhan, ang ayuda nila gikupitan. Pagkamaro laman gyud tawo ning uban, hangol og kwarta kay daghan mang utang. Ayuda nga 10K 1.5 na lang. Pwede mo dato, kay ang silingan masuko. Ang ilang mga baba, bisan unsa ray giyama-yama, imbis kita na ning kamot, ilahi nung untang iduot. Kay masuko gid na sila, kung muasen suta. Lisod ning Pilipino, daghang chismos sa chismoso, hilabtanan kaayo. Kung unsa man ang diskarte nimo, wala ra ba sila'y amot sa ato ang mga naabot. Kung masuya man aw suya lang, lalapad ra ng agtang. Ay buot amo ang kwarta ni, ug kami na ning kamot ani. Kung gastuhon man namo ni, wala na kay paki. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalang gi-cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang panglantaw nato, hadlok silang malabwan piling ra pa dato. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalang gi-cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang paglantaw nato, piling ra ba dato. Ang amo ang silingan, kita lang gyud ang bantayan. Bisan pag sa Facebook man, libakon gyud ta ug taman-taman. Nya kung mag-post lang ganita sa achievements nga nakuha, gatuyok-tuyok na ilang mata, ang baba gayam pa. Di ta pwede mo dato, kay ang silingan masuko. Ang ilang mga baba, bisan unsa ray giyama-yama, imbis kita na ning kamot, ilahi nung untang iduot. Kay masuko gid na sila, kung muasen suta. Ay buot amo ang kwarta ni, ug kami na ning kamot ani. Kung gastuhon man namo ni, wala na kay paki. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalang gi-cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang panglantaw nato, hadlok silang malabwan piling ra pa dato. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalang gi-cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang paglantaw
Sa Pilipinas ra nimo makita ang Marites ka baha. Daot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na nabi ng yatay. Silingan nga pagkabudlay, silingan nga pagkabudlay. Mangdaot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na nabi ng yatay. Silingang hadlok nga malabuan ang bugid. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Libak nga ri, daot diri, hilak tanong giyatay. Daot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na nabi ng yatay. Silingan nga pagkabudlay, silingan nga pagkabudlay. Mangdaot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na nabi ng yatay. Silingang hadlok nga malabuan ang bugid. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Libak nga ri, daot diri, hilak tanong giyatay. Gadali og lakaw galakra ang tutoy. Naninda siyag lintoy, naninda siyag lintoy. Itawag siya sa isa nga ang nilakon mura og kingkoy. Nakiktabi na kay gilibak si Manting lakaw. Napod si Auntie para manuroy. Nakitaan niya ang mga bata nga bugoy. Gikan tiyawan kay napaakag itoy. Mangdaot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na nabi ng yatay. Silingan nga pagkabudlay, silingan nga pagkabudlay. Mangdaot manglibak mamantay sayo pa sa buntag na nabi ng yatay. Silingang hadlok nga malabuan ang bugoy. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Hitsura, muragi kuri kung walay angay. Libak na ri, daot diri, hilak tanong yatay. Libak na ri, daot diri, hilak tanong giatay. Sir, hi sir. Trending na pod karon, nakalat na gyud intawon. Nasuko ang bayot sa waiter, kay gitawag ra daw siya og sir. Gipatindog duha ka oras, gipakaulaw ang taon sa hilas. Daghan ang nitaas ang kilay, ni Auntie nga naay lagay. Gidumog na karon mga comment section. Ang mga netizens puro kalagot ang gi-comment. Daghang nidapig sa waiter, giayog bash noon si sir. Gitawag na lang siyag angkol sa mga basher. Bati kaayo batasan, para waiter pakaulawan. Pwede man untag istoryahan, pero untag i-private lang. Ang ato ang naandan, customer is always right man. Pero not all the times, palihog lang, ayaw gamit ang pagkagamhanan. Pagmatngon na angkol, aron di ka mahasol. Dawat ang kamatuoran, nagianak ang ikugan. Ang imuhang kaubanan, sila taon gihilasan. Kay barako kayo kag nawong puryagaba lang. May ganit kay gitahod pa ka, bisag ikugan.
babae nga bigaon, ang bana sa uban gusto niya nga ilugon. Gasigig pa duding para siya mapansin, bisan pagtiguang dalira siyang mahalin. Kanipong mga laki dagko kaayog ngisi, basta makakitag papuok nga babae. Unya kong tintalon magpatintal po dayon, wag gahuna-huna sa ila ang karelasyon. Ang babae nga bigaon gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon bisan kinsa tintalon. Ang babae nga bigaon piliw ng dagkog datong. Ang mga bigaon baga nagyud og naong, bisan di iyang laki patakarag pangangkon. Kabalong pamilyado ay balibad lahos largo, anak ang apektado sa pagkabigaon ninyo. Ang babae nga bigaon gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon bisan kinsa tintalon. Ang babae nga bigaon piliw ng dagkog datong. Kitang mga asawa kumbatig yung pagwapa, ipakita nato nga kita'y mas gwapa nila. Palanggaon ang bana ipabati atong gugma, aron di mapulihan sa bigaon nga pagkahakuga. Ang babae nga bigaon gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon bisan kinsa tintalon. Ang babae nga bigaon piliw ng dagkog datong. Ang babae nga bigaon gikubalan ang naong. Ang babae nga bigaon bisan kinsa tintalon. Ang babae nga bigaon piliw ng dagkog datong. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha siya uta sa para mga pinadayon. Ako pod magdiga mo maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Dikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalikdan. O kinabuhi, yugyugon din ang mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana kay ang ganan niya nawala. Ay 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 ay, ang iya mas una pang namatay. Inig mata niya gyud sa sayo sa kabuntagon. Magkuha
Maghiya ukta sa para mga pinadayon. Ako pod magdigamo, maong ako sayo ni bangon. Wa ko gikuan, di siya ganahan. Ug hapit na pod mo salok ang kahaponon. Ako dayon nang himasa, nagpahumot ay hanihigda. Gikuot ko iyang atubangan, iya kong gitalipdan. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang gana niya nawala. Ay ay ay, ay ay ay, ang iya mas una pang namatay. Okay na buhi, yugyugon di na mugahi. Pagkala ay baning ako ang kinabuhi. Way ana-ana, kay ang gana niya nawala. Ay ay ay, ay ay ay, ang iya mas una pang namatay. Ay ay ay, ay ay ay, ang iya mas una pang namatay. Ay ay ay, ay ay ay, ang iya mas una pang namatay. Hapit naman di ay ang eleksyon, manggawas na pod ang mga bot-boton. Tanang mga tao ngisihan na og lamanuhon. Manguta na dayon kung unsay problema, ilaron rata sa tag 50 para ilang ngalan ang isulat sa balota. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Maayo kaayo mo diskurso, aron ang mga tao gyud mo tuo. Lugar mo asinso, pero binutbot radi ay to. Lamano dito, lamano dire, pakapinan pata og tag 20. Dako kayog ngisi, ang butiti wa gabae. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Daghan kaayo nga politiko, mag-ilugayod sila sa pwesto. Daghan kayo plano, mga planong walay klaro. Og pagkakaron midaog na, inigduol na to dili na kaila. Ang ilang mga saad nawala na og gikalimtan ra. Ang ilang mga plano way natuman bisag usa. Asawa ko naligo day ka, humot na jud ng imuha. Pwede ba mag-ana-anak na ta? Tulog bitaw ang atong bata.
Kining among kanta pasiaura, pawala sa atong problema. Ayaw lang pud ninyo kinig tinud para ni sa magtiayon ra. Asawa ko kanus apaman kumakakuan. Anak natong usa gusto ko nang sundan, atong paspasan para mamanghura. Bana ko, huwat-huwat lang, sunod si mana na kini mahuman. Sugod karon ikaw pangandam, sa ana-ana ngaway kahumanan. Kining among kanta pasiaura, pawala sa atong problema. Ayaw lang pud ninyo kinig tinud para ni sa magtiayon ra. Asawa ko di na maagwanta, kay si Manoy perti ng isuga. Bahala na kung kanang lubog pa, banlawan lang inig mahumanta. Bana ko, pagkahangol ba, di ka huwat kung kanus di gyud mamanghuran ang bata da, kay ang pultahan sirado pa. Kining among kanta pasiaura, pawala sa atong problema. Ayaw lang pud ninyo kinig tinud para ni sa magtiayon ra. Bana ko, pagka-agresibo, iyang pusil gitiunan ko. Giing nagmatulog na lamig sa'yo, tungod lubog pa, di gyud mo tuo. Siya nagproblema kung asa na iyang bana, kung takon dili na lahi na ang iyang duda, dili na siya mahimutang gasakit iyang dughan. Kay ang bana tuas lain nagrapapam-pam, rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam, perti niyang hilak sakit iyang dughan. Rapapam-pam-pam, rapapapapam-pam, bana nang itaglaing lami para tilawan ingon iyang bana. Please forgive me, dili na mausab, promise
rapapam pam pam rapapapam pam. Ang asawa wa nay pagtigipasagdan na lang rapapam pam pam rapapapam pam. Ang banawa pamugon kay gipulihag afam. Ang iyang lolo nagtabi pikas baryo. Ang iyang lola buntag pananiid na. Ang iyang mama gamarites bisan asa. Natakdan na lang pod ang iyang papa. Perting kuyawa kaning ilang pamilya. Kay bisan kinsa libakon gyud na nila. Murag CCTV mga matawa gabae. Tutukan gyud ta kung kita mo agi. Pagkawalay ayo kaning nga pamilya ha. Kay kung may isyu ka hala pangandam na. Basig mabungol kas mga tabi nila. Kay sila marites nga pamilya. Ihay babayi gidaot nilag storya. Kay naka-afam para pangwartahan ra. Ugwa nagtugay ang bayin na suko na. Na barangay silang nga pamilya. Pagkawalay ayo kaning nga pamilya ha. Kay kung may isyu ka hala pangandam na. Basig mabungol kas mga tabi nila. Kay sila marites nga pamilya. Mga silingan galagot na gyud nila. Kay gamayng lihok nimo itabi na ka. Pinaka marites dito sa baryo nila. Sikat kaayo ning ilang pamilya. Labi na sa iyang mama. Malipayon ka karon nakapalit kag cellphone. Kay nakapangutang ka gahapon. Unya sa ating bayad na. Stress na kaayo ka. Malipayon ka karon sunod adlaw maguol. Ug magsige na lang kag bagulbol. Lunes taman sa Biyernes. Sa utang gyud ka ma-stress. Malipayon ka karon tungod nakautang ka. Para makahanda kag pabongga. Tungod sa pagkasuyaon bisan unsa utangon. Malipayon ka karon kay Sabado ug Domingo. Walay lending nga maningil nimo. Pagkaugma nga Lunes sa utang gyud ka ma-stress. Malipayon ka karon kay utang na impas na. Pero balik na pod agtag simana. Kay di gustog malabuan sa iya ang silingan. Malipayon ka karon kay
pamasuko kung ako kang paninglan. Giingnan man ta ka, wala pa ko'y kwarta. Giingnan po ta ka, paghuwat-huwat ra. Apurado kay ka, unsaon mong kwarta. Ayaw po't pagdali, mura na kagsikinsa. Pagkabaga-bagot sa imo ang nawo, human ka mangutang imo kung inganaon. Gapakiloy pa katong nangutang ka, ang saad pa nimo dili abdag simana. Wala ko niingon nga di agtag si mana. Ang ako ang saan basta makakwarta. Karon ka maningil, wadjud kay matingil. Kay di pa ko mobayad karon lang December. Bayari utang mo, bayari. Bayari utang ayaw biyai. Katong imong utang karon gilumutan, ikaw pamasuko kung ako kang paninglan. Giingnan man ta ka, wala pa ko'y kwarta. Giingnan po ta ka, paghuwat-huwat ra. Apurado kay ka, unsaon mong kwarta. Ayaw po't pagdali, mura na kagsikinsa. Pagkabaga-bagot sa imo ang nawo, human ka mangutang imo kung inganaon. Gapakiloy pa katong nangutang ka, ang saad pa nimo dili abdag simana. Uy dili yun lalim kaning magpautang, kung atong atuon kita tagu-taguan. Kamu nga utangan, bayari ng utang, ayaw limot-limuti para way mutagam. Kaniya mong kanta, pasiyaw-siyaw ra. Ikatawaran na ato ang problema. Pwede chika ninyo sa nahitabo karon. Sayo kaayo sa buntag, sige gring akong cellphone. Nagduha-duha gyud ko kung ako paning tubagon. Kay ang number wala maka-phone box sa akong cellphone. Kay pagkataod-taod nakadawat kog mensahe. Malas kay na off akong cellphone, lubat ang battery. Gidali na ko og charge aron mabasa ang mensahe. Unya kalit og ni brown out na wala ang kuryente. Ug sa among tukaran na ay ni hunong nga motor. Ningli ko sa bintana ug giablihan ang door. Nisugat sa akong pananaw ang rider nga nagdala sa parcel nga akong gi-order sa Shopee Lazada. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Dili na ko na madawat kay wa pa ko'y ikabayad. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Nihangyo ko sa rider nga di sa nako dawaton. Kay wala pa gyud ko'y kwarta nga ikabayad karon. Pwede ba ipa-reschedule nako na ugma pohon? Hinaot imo kong hatagan ug laing higayon. Nya nasuko ang rider siya nagpagulbul. Patuga kuno kog order ug siya mo'y nahasol. Permit kuno ko mo order sa Shopee ug Lazada. Kunya inig deliveran wala di ay to'y kwarta. Mautongan nagkalalis na hinuon ming duha. Kay mamugos nga ang parcel ipa-receive yun niya. Kunya unsaon ko maningawa man gyud ko'y kwarta. Pwede ba ko nimong taplan ug mabayran ratika? Ang ako ang parcel ipakansel ra. Ang ako ang parcel ipakansel ra. Dili na ko
bayad ang ako ang parcel ipakancel ra. Oy, akong order cancel. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Kasi ako ay lumaki lamang sa aming farm. Di ko alam, ako'y mayor lang at simpleng babaeng mamamayan. May chopper lang at dosing sasakyan. Dahil yan sa babuyan, meron ding mamahaling damit at alahas lang. Hindi ko na alam, lahat nakalimutan. Your Honor, di ko na alam yung Pogo Compound. Ako'y amnesia na, Your Honor, di ko maalala. Ang lahat sa akin galit na, Your Honor, kayo din ba? Tinatanong nila kung saan ako nagtapos at nag-aral. Sagot ko'y paulit-ulit lang, memorize ko ng lahat yarn. May dosing sasakyan, dahil yan sa babuyan. Meron ding mamahaling damit at alahas lang. Hindi ko na alam, lahat nakalimutan. Your Honor, di ko na alam yung Pogo Compound. Ako'y amnesia na, Your Honor, di ko maalala. Ang lahat sa akin galit na, Your Honor, kayo din ba? Tinatanong nila kung saan ako nagtapos at nag-aral. Sagot ko'y paulit-ulit lang, memorize ko ng lahat yarn. Your Honor, di ko na po maalala po yung pangalan. Nung tumanda na po ako, unti-unti nararamdaman ko, parang nakakahiya na hindi ka nag-aral. Tuwing may nagtatanong po sa akin, saan ka nagtapos? Saan ka nag-aral? Sana all.